Hi guys, welcome to my channel. So, today's video guys kay kanang gitigom ko ba? Nya mo to, gitigom ko. O to, bukaron ako ron, magbukat tagbunuan. Nya karon dai kay kanang shout out sa ta sa mga tao nga mga kuan ba? Shout out ni Bimbim Iroho. Roy. So karon guys, kuyugi ko nyo guys magbukat tagbunuan. Magdalag So, sabay. tara. Oh, resort, lumayan.
Picturean ako ha.